Salus populi est suprema lex. Ang kayuhan sa katawhan mao ang labing hataas nga balaw. Sugbo, Bohol, Kabisayan ug Mindanao, maayong adlaw kanatong tanan. Noon ining adlaw, tuguti ako sa pagpanangat sa atong mga obserbasyon ng politikal, labi na sa mga nangitabo dinhi sa atong nasod. So subong palandongon mga kaigsuonan nga left and right, grabe ang kriminalidad, grabe ang problema sa graft and corruption dinhi sa ato ang gobyerno. Muna nga kining umaabot nga piniliay karong Mayo 12, bililhon importante kaayo nga kita gamiton nato ang atong utok, gamiton nato ang atong gahom sa pagboto para dili kita matumpawak nato sa kadautan, para dili kita malingla ug mailad pa ug magantos pa ug laing pang tulo ka mga tuig niining nahibilin nga termino sa ato ang kasamtangang administrasyon. Muna mga kaigsuonan ko, tuguti ako ninyo sa pag-awhag kaninyo nga atong butaran ang kandidato nga maoy mudapi kanato, maoy mulaban kanato ug maoy magdala sa atong tingog dito sa Senado. Number 10, Jimmy Bondo. Number 22, re-electionist Senator Bato de la Rosa. Number 28, ang nailang Mr. Malasakit, Senator Bongo. Number 30, ang atong igsuon dinha sa kailungguhan o mga hiligaynon, Attorney J.B. Hinlo. Number 31, Gringo Hunasan. Number 34, Attorney Raul Lambino. Number 38, Dante Marcolita. Usa kini sa ato ang idolo o fighter unya pohon diha sa Senado. Number 42, kinahanglan tag doktor sa Senado, Doc Marites Mata. Number 52, Ariel Querubin. Number 56, Attorney Vic Rodriguez. O number 58, Philip Salvador. Mga kaigsunan ko, dili nato kini sa gulan og mga kandidato nga naa sa alyansa. Dili nato kini sa gulan sa mga kandidato nga giendorso ni Bongbong Marcos ug ni Martin Romualdez. Mao na nga niining umaabot nga piniliay, crucial kaayo kini. Busa, vote straight, PDP laban.